Ambagi ko pe. Summer. Dear DJ Summer, maayong hapon nimo diha karon. Ug sa tanan nga maminaw aning akong istorya. Usa nako sugdan ang maong istorya sa akong kinabuhi. Ako nagpasalamat sa paghatag og higayon nga akong mapadayag ang maong istorya sa akong kinabuhi. Ug diri nagsugod ang tanan. Tawga lang ko sa pangalang Jacqueline, 29 anyos ug nagpuyo sa Cebu City. Usa ako ka sales lady sa mall kaniadto DJ. Sa dihang nakaila ko si Thor, usa ka itsuraan nga security guard tuol sa akong gitrabahuan. Ug wala na dugay, nagkauyab kami ug nag-ipon. Wala ko'y masulti kang Thor DJ. Inatiman kay kuniya ug iya kong gipalangga. Apan sa dihang niabot ang kusog nga unos nga nihapak sa among pagpuyo. Mauni ang nahitabo. Pag uli ko sa among gipuy-an DJ, nahimamat ko ang usa ka babayi nga adunay anak. Nagbarog at tubangan sa among gipuy-an. Ug dali-dali kong nangutana. Hi, kinsa di ay ka? Sorry miss ha, pero ako di ay ang asawa ni Thor. Tubag pa sa babayi. Hastang sakita sa akong gibati, DJ. For all this time, DJ, wa ko kabalo. Mura ko gitakluban sa tibuok kalibutan. Feeling na ako gibubuan kog pugnaw nga tubig sa akong ulo. Nailad ko, DJ. Na-scam ko. Nagtanaw ko sa bata, DJ. Liwat kaayo ni Thor, DJ. DJ Summer. Wow.